nga chika kinasing-kasing nga istorya walay char-char dali mao gini ang One on One! Ayan. Hoy, si Boko pala abino, akala nyo may na-disgrasya no kasi ang sigaw dito. Hoy, pero kaning karon lang gyud madunggan magid ninyo nga daghan kay tao diri sa mga studio may sa gamay ra kay ni murag 3 square meter ni siya ba. Pero daghan jud kay tao kay ngano man ang among kauban karon di igud ni siya makuan di mo ni mapire kay boy next door ni siya. Kumbaga si Bisaya pasilingan. Nga siya lang. Nya kani gwapo kayo kung mga barkada sa Jinsan adto gud kay para magpa-shout out sa iya. Mao nang swerte kayo gud mi kay ngano man iya haming gi tagaag chance karon nga maka-interview siya kay busy biya kay ni siya nga pagkatawhana walay lain ato ang hari sa food content creator mga bisdak ang badi sa mga bisdak James Torres! Alias Bite King! Sabak jud kay diri Storya na ko. Ano ba maghay na ni Bite King, maghay na ni James. Hi mga badi, naabot na yung diri Ay naabot na yung diri kay kuan, Ate Melay ang tawon. Ako, kikilig na po ko kapilbas ng mga buwan. Ibis na manghud akong tanaw kay Bite King, mamurag iba naman ako. Kasala na ba? Kasala, matala kay Papang. Okay, so, nakauban na ginato si Bite King sa wakas. Dahil kay nag-request yun, ano ba? O karon salamat kay Uncle po, kinapugos po na to sa batong kay Uncle, kay nag-video call biya tatong last time. Niyagi. Na busy biya kay ko na dili sa ko gusto mo gawas ron oy. Pero karon nakagawas gud siya. Pero bago ta magsugod, ngano mang yung Bite King ang gipangalan sa imo? Ikaw ba nagpangalan ana? Kinsay nagpangalan sa imo ana? Kuan man na siya kuante kaning kuante pang tawag siya ano? Wala problema sa kuan pa. Kuan na siya gikan na siya kadtong kanang video mo ko sa naga kaon ko ba. Unya sa TikTok kadtong mga early days sa TikTok kay naaman na mga pangalan na mga king na mga sumpayan nila ba? Oh, buta ka na king. Ay ako apo na sumpay lang pug ko. Ay, gwapo gyud kay ngipon si James ba si Bite King ba nga? Kabalo ka sa iyang ngipon padawi sa istorya. Dira siguro nimo ginadala ang mga chicks no. Kanang dawi ka mo istorya dira gyud ma in love kay ako gani karon Pag umangkon na bagitanaw na ko ani pero pag ako lang na in love naman ko sa iyang ngipon. Dili sorry Lord. Dili gwapo ki ka papang sorry papang ha. Di ba gwapo ki kag ngipon di mo ding Bite. Siguro mo po itawag ka na Bite King. Mao na kay siguro mag-ingkit. Lami po kay kamukaon. Oh, diretso gipaningot mi ba sa tugnaw kay sa studio. Okay, ato nang kuwaon ang ato adjong topic karon ha. Nindutan na magsudlanan ta. Mugi na sudanan jud in tawon ni pagumangkon ayan tan pagkuan din na. So mao lagi ni ang ato ang topic karon ang tilaw-tilaw ang pagtagamtam. Hilain mo topic lagi tilaw-tilaw lagi. Lahi man na studio. Abi ni mo formal mi sa ABS no pero magkuan. Di ba na mao nabasa ganina? Ay. Mangtas kay mo ha mga writer nato dira ha. Franks charing na. Di, tilaw-tilaw ang pagtagamtam sa mga lain-lain nga kaagi para mahibaw-an ang imong gusto sa kinabuhi. Lalo man day ang topic di ay dili man day sa ingon nga kinabuhi day. Pang binastos nga topic. So karon nakabalo naman kita sa bago ta magsugod sa tong topic na about sa imong kinabuhi. Gusto mo ba kung unsa imong pagkagusto sa usa ka pagkabisaya? Unsa imong pinakagusto nimo? Ganahan ko og Bisaya kay lahi sila kinaiya ba. Wala good ko sa nagano sa uban. Pero I mean, di kay love our own man takit lagi, Bisaya ko. tama man. Gusto gyud ako Bisaya nako. Mo gani. Mo nang ganahan ko sila ha kay na sila'y batasan o gidak-an na lahi sa uban. Yeah. Kung baga proud kay ko nga Bisaya ko kay niagi ko og ingani na pagpadako sa ginikanan, sa mga silingan, sa kadula. So wala pro pug ko'y mahay nga nagbisaya ko. Maugi na actually ang pagkabisaya biya lalom biya gyud kay nga istoryahan kay ang Bisaya una atong himay-himayon gyud una nga pagkabisaya kay ikaw man gyud ilado jud ka Bite King to kusgo to irkon kay maulo to sa bisita ba atong bisita kay basig panington ba ano kini so kanang bigatin ba kini ilado man jud si Bite King ako pagkaila gyud kay Bite King is kanang naga-share siya kay kita biya nga mga taga-probinsya pagkaron may kang tawo yano ka nga pagkatawo hala tinuod gyud na so tan-aon din mo sa internet ni ako pagkaila sa mo yano ka nga pagkatawo may ka mag-share kung ang tawag ba na philanthropist ba daw ang tawag ana. Ako na ba naman sa una kay pilantro ka na usana pilantro ba naman. So
nabalat akong kay magluto ka, ipakaon mo sa mga tao. O isa po sa nakakatch po na ako, kay siyempre kita, nga lang po tagkwarta, dato ka. Sari natin. Di abira na. dato siya noon. Ano ba na? So, na-amaze ko ba nga no magitang mga Bisaya nga madato o mapobre parehas na magkinaiya. Mo lagi. Kay di ba papansin na nimo, abot lang sa tanang mga Bisaya nagatanaw diri karon no. Ang mga Bisaya nga dato walay pinagkaiba sa Bisaya nga mga naa sa masa. Kay nga naman ang tanong kinaiya ni Bait King, maong patok siya sa masa sa mga Bisaya. Kay the way siya maghandle, the way siya mo-istorya, the way siya magdabing, very Bisaya kaayo, nga kanang humble ba? Mungkin nag-comment, ang comment kasi yata na dato, yet very humble. So, usama gyud ini imong kaagi nung bata daay ka, nga gipadako gyud mo nga kanang mapaubsanon gyud mo? Kuan, ante naman on. Wala problema, ante ma. Ayaw lang angkol. Kuan malay kaning sukad bata may kaning naagud ikagasto di gyud kanang naagid permitanan pero nagdako mi sa balay nga kambaga di na mo makuha among gusto ug di na mo paning kamutan. Mao no sa una nako ipapalit kanang yoyo, papalit ko ganahan kong papalit yoyo. Sayo din ko uli anak sa balay. Kay manghugas ko niya magandam ko sa lamisa. Kaya ron mapalitan ko sa papa ba. Kaya di man na sila mo palit sa mo og wa kay gibuhat maayo. So ing ana gyud ang pagpadako dai sa inyo tong bata pa lang. Oo. Pila pa mo maigsuon? Upat me. Upat mo Mao maigsuon. na kung upat pud may daghag kuan. Gusto upat pud may sig ilog kung kinsa magkuan sa lamisa, maghipos. Ay, so kinahanglan gyud na gyud mo chores or naay mo yung mga himuon nga kuan para dili gyud pwede nga ihatag lang dayon ang inyong gusto. Murag di wa pud mi gi-require na maging ana. Murag sa amohang sa dughan lang namo wa na patay basin di may palitan ani. So dapat manghipos ta ani kay para natay na ika baylo ang ginikanan. Oh, so si mama magpapanimo kuan sila kanang very hands-on gyud sila sa inyo ha maigsuon. Hands-on gud mi. Kay kuan man kaning ang pagdisiplina na sa muha uniform man tanan. Nagid mi sa stricto na household gud. Wa gyud kay bawal gyud ka magpa senyorito diha. Kay ikaw may pitkan man ka pirmi. So ibig sabihin kung baga ang inyong household disciplinarian jud kaayo. Oo. Kung unsa mo pagdisiplina sa iyong mga papa? Wala. Kung sa ito naagian mo, mapod siguro. Parehas ta. Kanang mamunal pod. Ay, sobra pa sa bunal. Ay. Uy, parehas lagi to oy. Kasi mamunal si mama ni mo sa papa kay ako papa man ako mamunal. Si papa nako mamunal. Kay mama kanang kusi bitaw nga murag naisili ang sulod halang kayo. Halang kayo mo kusi mapino kayo. Kanang kusi biya kapino kay mabilin gyud ang kahalang Lagi? diri makaala niya go, makaala niya go. Dali pa mahuman ang bakos, ang sakit sa bakos. Pero ngano man ang kusi sa imong mama nga kanang iipit kaayo dugay man. Mao lagi murag naapoy mga ginikanan po ng amigas po siguro. Lain mo kayo kusi. Pero si papa gyud ang Wala. kuan Hunat gyud. yung bakos. Bakos 120 ang dagan sa bakos te. 120 per kilometer per hour. Lain na lagi. So mutuo gyud ay gyud ko nga kamo bata pa lang gyud disiplinado og gitrabahuan bata pa lang mo ginatrabaho na gyud ninyo ang inyong gusto. Oh, murag nahitabo ang ana. Ay mao din karon successful kaayo mo kay gipadako mo anak pero di gyapon ko mo gusto nga tong karon bata gyapon ko kay gusto ko balay ko sa pagkabata kay kanang kita nga manginahan karon nga nagatan-aw ato ning pwedeng sundon sa tong mga anak tips nato ni nga makuha nato siyang parents. So Lagi. disiplina ing anak wala po mo ingit-ingit sa pamilya yung maigsuon. Wa man. So far wala wala pud mi nakaagi ana nga mag-inggit time kay kanang i-balance man gyud mi. Balanse ang paghatag sa mo ani ana. Kumbaga walay lamang sa mo Kaya para iwas pud ang away. Yesus nalipay pud ko. Sige pala ka sa maigsuon. Kan kinamanghuran. Ay, kinamanghuran man dai ni ato ang kuan oy crush oy. So to pagkabata gyud ingato gyud ang ipapadako sa imong mga papa lambing pud sila lambing pud kay sila si mo. Kaning dili kay me kuan. Kaning dili kanang daan me. Di kay me tekstorya. Ana ba kumbaga Action lang, action. action lang. Diba? Sign language. Dili mo kay me kaning kuan sa una. Temelay dili kay me maggakusanay kanang di me mag-I love you hi kanang ana ba. Pero at least kanang nagbag-o na siya. Nagkadugay ang panahon nga gauban mi. Kay gadako naman mi. Pero imo pa sa una, bata pa ka busy gyud sila. Murag makaingon ko gid kay
magid sila mostly sa gawas. Trabaho man. Kay manginabuhi man para sa inyong Manginabuhi upat. man, oh. Kay isipon nimo ang upat nga anak murag kuan biya na kanang murag masipag pud sila. Sorry lang. So, masipag pud may wala mo na dungagan no. Wala na. May na lang po din taon kaya para ako'y palangga pirmi. So maingon gud mo nga gitaf love gid mo sa imong mamang papa. Kaayo. Agi yun may anak. 100% naagian gyud na tanan. Kung unsa may ikataf love sa una. Kapag mo tuod jud ko anak kanang tough love gud mo obi ng mga modako nga mga amtarong nga mga tao ug mga tao nga mga naay mga paninindigan. Oh, lagi. Ambot lang Kay- ano na anay po. From experience po ninyo, makita po nimo sa mga igsuon di ba nga disiplinado po kay sila tungod sa tough love nga gihatag sa imong mga papa. Mahadlok yun mismo mong ginikanan gyud. O nang kanang dapat kanang hanay gyud imong kinabuhi. Kay sa una baya og kuan kanang uyab sa una. Akaagi pud baya ka ana nga wa gyud nay Awa po ko kagig uyab-uyab kay wa may nanguyab po sa Wa, sa buday. una. Taglan James. So uyab-uyab kasapaan ka bisag lalaki ka? oh, mga saba man gyud na kay lagi hadlok man na sila sa mga nahitabo na. Kung sabi makita nila nahitabo. Okay, kasi makabuntis Oo, ka. makabuntis Ana ba na to lagi. mga parents. Masaman ka. Ana ba uli po ka buntag na po ka uli. Oo. Uli po kag sayo buntag na nakuli po tatry po ka nga buntag na kanuli. Try natin oy. Ikadaghan na sad. Lanog-lanog ang balay saba Laanog kayo. Basta kay murag di na ko guganahan mo uli. Di na lang ko mo uli oy kasi bunalan pa ko dito ah. pero tong bata ka, unsa imong pangandoy? Pangandoy na ng bata ko. Katong bata ko, pangandoy gyud nako kay kanang akong amahan kung sa ginabuhat niya. Unsa na ginabuhat si ama nimo? Kanang provider siya sa pamilya, kanang maningkamot, nya kanang isog. Mao na ako makita sa bata pa ko. Kay syempre bata pa ko kung makita nimo mo ra ba gyud imong kanang sundon. Kanang ginistorya sa mga parents, dili bin na sundon sa atong mga anak, pero kung sa atong ginahimo mo unay sundon Mao sa atong gyud. mga anak. Oo. Di mailan na ikaw na di ba kay Lagi. sundon. Unya aside from that, pangandoy pud nimo nga kanang makuan ba ka kanang musunod kay imong papa man gyud. I'm sure nakita nimo sa imong papa ang pag maikay mo tabang sa mga silingan, ana no. Mga tao. So, ever since gid sa papa nimo, maay na gyud sila motabang pati si mama nimo? Oh, mostly akong mama gyud ang kanang humok og dughan ana. Nya kumbaga mag-uban sila ng papa murag. Ako lang po nakita sila haba na nindot po din nilang ginabuhat ay. So, dahan jud kay solicitation kung abot simbalay sa una. Ako naagod pero ang uban di man na ginadawat. Kana rang basta makabantay ko ginadawat kay kanang mga naisakit. Oh. Kanay ana ba kay chismoso mo pug ko. Magabasa mo ko ana mga papel. Oh, man ni tagaig ko ani. Ka manghuran mo Mo to. Kaya na mag-iuban nga budo lang po na pang Oo, pagpangayo. tanon. Kanang mahatag po ta, kanang deserve po. Kaya wala ba ta nang inabuhi para sa uban. Nanginabuhi ba ta para sa tong mga anak. Ganon. Pero nangandoy ba ka sa una nga kanang makita. Usa man imong gina-favorite nga ginatanaw sa sa cellphone sa una, sa TV. Ana, na kayo mga favorites sa una ginatanaw? Naa, daghan. Usa sa mga Kanang ginatanaw? mga salida mga kuan god. Kasi itong ginatanaw sa una. Hiraya Manawari, anak ba? Itong Fernando po pa to sa una. Fernando po kayo mga bata-bata pa man din sa kuaday. Batang Panday, FPJ. FPJ. May anak ba? Mga online, how about mga online, mga vlogger, kinsa pa yung mga idol nimo sa una, tong bata pa ka? Kuan. Chito sa Muntina. Shout out kay Uncle! As in? Idol ay kana mo gud siya ang pinakaunang tanaw nakita nako ba na sikat sa Davao. Oo. Okay ko na di chance mo sikat po ni mga Bisaya giday pod. Okay taga Davao ba yan siya? Yes, oo. Unya kanang normal ra kay na vlog wa pa toy vlogger na term sa una. Correct. So, kato nga time, murag na agi-agi na to si imong mga hunahuna nga, na pa di nga nga world day, kanang ana. Pero wag yun naghuna, wala jud ka nangarap nga, mosulod ko content creator, mosulod ko Wala, may ani, wala jud ka nangarap Wa ana. gyud ko nangandoy gyud. Nga masikat jud ka, wala jud ka nangandoy ana. Ganahan ko magka-views pero ambot lang og kanang Papalindigan. mabulag ba na nimo silang kanang sikat og daghang views. Kay ganahan ra ko madaghang views. Pero Mora na ka gusto ko, nga mo sikat. Murag yana. Ano nga di mo ka gusto mo sikat kay kanang ang responsibility sa pagkasikat no? Wa man pud ko kabalo sa responsibility so kadtong kanang nanagyo nakailas ko ang binuhatan. Murag kanang murag dito ra pud ako siya na realize na kapoy yari aning signisi re. Oy. Ara beto kay ako magud prangka magud ko na tao. Oo. Lami magud magprangka. Oo. Kaya nga naman ka nang human na dayon ba? Na dili na ko magtago sa tong kalagot. Presta prangka ta nga tao. So dito ka na murag na kuan ka, murag na discourage ka sa ingana no. Okay, murag dili mo ka syempre di ka kapakita sa imong daotan na batasan kung naapoy
kung maayo po na bata sa imong pakita, scripted po di mong ang tawagan. Yes, oo. Kumbaga ganahan ra ko kung kanang libre ra ang kinabuhi ba. Pero karon wala man gyud ka nakakuan. Wa man gyud ka nakasagang. Oh. Nakuan man gyud nimo kana wa gyud ka nakaiwas da iba. Nasagang man gyud nimo ang blessing nga gihatag sa imo sa Ginoo nga kato naghimo-himo lang kag TikTok dito nga nagkaon-kaon nag-ingkib-ingkib lang kanya pag ingkib nimo na in love naman sa imo mga tanan million views naman ka. Oh, so giunsa man nimo kanang ning singkin ba dayon to sa imo ha or murag nakilig po ka nga ala. Magi music in sa kuan tud karon. As in, Tinuod man. kay basta nga na magbasa nga very humble gyud ba nga kana. Ay. Tinuod bitaw na ayaw na sa ika-kuan sa imong sarili. Kay dili po ibig sabihin nga di nimo gusto i-sink in sa imong sarili kay di po nimo gusto maabot ang credit sa imuha. Kay gusto nimo ang credit sa Ginoo lang. Ana man na. So very good kay ana. So wala gyapon nimo na sink in gyapon nato karon. Di mo sink in ra sa kuog na akos gawas. Kay mo picture. Oh, ana lang. Oo. Kumbaga normal ra na reaction sa mga tao ba kasi syempre gakita sila sa mga gakaon diha di. Muduol jud sila nimo. Oo. Mo sink in lang siya pag nako diha na panahon. Nya usa may maingon nimo nga ikaw man gyud ang boy next door gwapuhan kay sila sa imuha. Ni sink in pala sa imuha pod. Wala to eh. Binuha mo na. Jamming ra man nila ha. Uy, pero mo ang gwapo jud kaayo kanang di siya kabalo nga gwapo siya. Mas taas kay nag-sex appeal sa tuwa. Wa man sad di man pud tinuod. Pero asin naman nakuha imo ang kanaingan nga sex appeal nga imong gwapo nimo asin man nakuha sa imo magpapa or Bot kay pa anak ko mama kay sa lolo. Oh. Tama sa lulus wala sa magpapa di ay. Lagi daw mo ingon niya. Kay kaning ambot lang kung say naan niya pero ang gika ingon niya sa ko sa una kay liwat magasimuhang ko ano Lolo. Sa imong lolo. So katong pagkaabalo nga nasikat ka ana tas hinihinay nagkadagan yung followers. Gigon sa pagtanggap sa imong pamilya kay siyempre imong pamilya arang-arang baya sila. Unya gigon sa nila pag uy dong naunsa naman kadong kinado naman kadong. Uy nagikilig sila. Ay kanang sa una kay katong kalimot mo silang reaksyon ayo sa gitong reaksyon nila. or wala nimo giingon sila na lang naka-find out. Mariana. Mariana ang nahitabo. O ko niingon nga, man ko ano. Ana. Okay. Dili ba mo sweet kay di pa baya ka magana Nya mo to nga kanang sukad nakaila ilang mga amigas ko Dito na sila kaingon nga kuya din ay mong ginabuhat day. Kailan naman nilang mga amiga. Oo. Mo tong ani ko andra pug wala ra na Yeah. Atik ra gyapon na. Atik naman na. Pero kahit paano baka nang makaingon beta nga na proud ato ang mamagpapa sa tua. Makaingon po ta nga ay kanang salamat Lord. Murag kanang I made it. Kay ako usahay kanang may magistorya sa silang amiga. Uy si Inday baka oo nga lang naong ana pero kuan kay na ba. Sorry naong to. Amo to sa dito naong niya. Sumpagod ako mama ko nga. Pero akong proud. Ay proud kay ako mamagpapa sa ko. May saging ani nang pud. Pero dili kay makita sa naong. Di makita sa naong. Kay di mo kay na sila hingingog. Pag atubangan na to, okay lang ka. Ako talikod, proud ikay sila sa tua. Sa lamig yung feeling, di ba? Mas ganahan ko nga dili iingon ko Kaya na makita ra gyud ni mo bitaw. Kaya mo diha ni mo makita nga genuine gyud ay. Yes, genuine kayo. And aside from that, ngano mang gyud sa tanan kanan pwede man ka magpagwapo nga creator. Creator? Sorry. Iba mong ko nga creator. Ngano mang gyud nga food creator man gyud imong kuan. Kuante, ganahan food lang. Food content. Ganahan ra gyud ko mukuan pod. Tigluto man go. Kay mo may makita nako sa unas balay na ginabuhat. Bisag dato na mo ha, tigluto gyapon ka ha. Mao na to gimaila na. Ang uban di ka bulo muluto ba ya? Nya wala na ikuan bisag way buga, di na gyud ka patog bugas pero di ka bulo muluto. Hoy, maulaw ta. Maulaw ta kay Bite King. Tapos bata pa lang ka tigluto na ka. Tigluto man ko kay. Ano man? Dugay man ko matog sa una. Nya kanang tig alas 9. Wa na may tao sa mga tulog na ba na. Alas 9 nya gutomon mo ko yan ang orasa. Aba sa kay mangukab ko sa kusina. Mangukab ko mga pagkaon niya ako lutoon. Hantod sa diha na ko naanad ba lingaw og luto. Lingaw og luto. Kay kabulo mo ang kanang pagluto mo tuwa ba ka sa ko ani gani istorya kay ko may medyo kay kamuluto Bite King. Mo tuwa ba ka sa ko nga di walay tao nga di kabulo mo luto. Hantod nga kabalo ka mukaon kabalo ka muluto. Kay ano ikaw na nakisa tanaw, siya ra magi nakatuon na magi sa siyang sani, wa magi siya nag-eskwela lang. Kay tungod gusto niya mukaon, nakabalo sa muluto. Oo, tama. Di ba? Kabalo man ka mo tilaw og pagkaon. Kabalo man ka unsay lasa dapat imong gusto himuon. Oh.
kabalo ka sa imong gusto nimo sweet and sour. Di butang nimo tong sweet and sour, di ba? Suka o ketchup. Suka o ketchup na sukal. So, wala gyud tao nga di kabalo mo luto. Narana sa imuha kung tamad jud ka muluto. Tama. So bata pa lang kapili tuig ani kichis mo sa gusto niyo kung balaan sa Mga kuan pa, 11 pong edad ata. 7, 8, 19, 11. Grade 5. Grade 5 Grade ka? 5 din na, day? Oo. Grabe po ka. Grade 5 pa di. Wa ka nadok sa mga gasol. Ha? Wa ka nadok ka. Anak man ina siguro inyo ano. Anak na. Kato mga kuan, kaning lagi kato ituyok pang gasol niya, ipaandaron. Oo. Gasol pa. Gipasagdaan na po kasi mama nga makatuon Wa ka may luto. nakita po nako. Karon saan na jud ka nag hardcore na jud ka nga magluto na jud ka magluto na ko anak kabalo na sila mama. Kuan, kaning edad ko mga 19. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, like third year college. Third year college. Ay, dili po di ay. Di, murag kuan ka, grade 7. High school pa ko hilig magluto eh. 13 years old ka, 13, 14. Oo. Murag ganahan ko kay kanang basta na ako katong basta natoy one time na lami na kog luto. Mm. Nya nagsige na kog luto ato hantod sa kadto akong gitun-an nya hantod ambak na pug lahi na putahe. Unya kani nga pagkalimit nimo luto, gipatilaw nimo sa imong magpapa. Wala ra pud ako ra pud nagkaon Kanos karon. ka nagluto nga napatilawan nimo sila nakaingon sila, uy dong, gawap lami ikaw mo luto dong. Kadtong high school ko. Nya mo na gitalingon sila nga dong, naa kay potential dong ana sila. Wa na sila naingon ana. Kadi mo gusit-sit mo Oh. sa inyong pamilya na. I mean murag normal ra ba nga. Ganahan siya gluto. Nagluto siya. Ganun magingana lang ang reaksyon ba? Naku nga nga kailangan mga Bisaya nako nga mga friends nga ingana pud ang the way ilang family mag-treat sila ingana. Mm. Nya mono to ilang pabalik-balikon dong, luto ka ani dong. Mo na nga nahitabo ana, kalimot lang ko sa tunog putahe. Ah. Kalimot ko. Basta Pili sige mo ko. kaldereta na. Di po ko kabalo mo luto kaldereta sa una. Lisod man kana. Oh, lisod Kana ra man pinirito nga kanang pork chop. Oh, pork chop, dibutan ka ng tuyo ka ng Kana ano. man si. Oh, so mo na to nagsugod niya. Mo to nagsugod na kat naabot na ang pandemic didto lang jud ka nakahuna-huna nga magluto na jud. Ako na nihimo content ning pagluto nako. Kwanta. Bago pa. 3 years ago. 3 years ago pag una human ang Ay 2 years ago ko nag-ingon nga kanang magluto ko content. Kay kanang content no sa TikTok sa una. kaon ra man na. Oh, kan gito kanang tilaw-tilaw lang bite-bite lang ka makaon ka sa mga Unya. pasbulan sa mga street food. Tama. Unya ang lengguwahe nako Tagalog. Oo, Tagalog bitaw to. Nya mo tong ingko kapuya pud sig Tagalog. Ay mahutdan masada. Oo, mao gito. Unya karon kay nagpatok man ka kay kaning pagkuan nimo pag content creator nimo aning pagkaon maayo kay kamo dab. Nga inato lang nga dab nga kanang pinaspasay lang nga dab nga murag walay edit ba. Oh, gituyo nimo na. Gituyo na ko na kay gusto ko malahi. Kay ang mudabe ang uban kay formal ba kayo? Mal kay nasa tono. Andito na tayo. Oh, kanang may ana ba? Sige, ani. Oh. So, gilay nimo. Ingato ba? Tama ba ito? Oo. Ingato Nato ba? sa mga TikTok magbabasa nimo. Na makana ba ikaw? Oo. Tapos usay ba matawag ko Mela. Pisti iba naman akong tono. Gi iba gyud nimo kay di mo gusto nga parehas. Ngugan mo ko pinahon good. Nya lay po wala po kasi kanang animo kanang tawag na. Kanang authenticity kanang sarili nimo nga Okay to. Ako hunaan nga. Nga naman di og kaning ako arang tono akong gamiton kanang binuang ra gud na pagka-style. Oo. Kay wa pa may ngani kay passive ba kay uban ay murag buotan. Klaro kasi na nga mangtas kayo. Gani kalau English pa napay mga English nga di ta kasabot. Kato imo kay makapas gyud ang pobre gyud. Makahabor gyud mi kay makakuan. Oh gani nga apilan pa nimo kanang sagulon pa nimo mga kabuang imong dubbing. So didto ning patok man to. So didto nagid kana okay di ini di ay. Mas ganahan ko kay murag indot ni kay imuha na ganing sarili mo gipakita. Oh. Daghan pagganahan. Yes. So exposed ko na ka sa kinabuhi nga kanang medyo kanang kinabuhi na ba nga normal nga mga pobreng kinabuhi ba? Exposed kay ka. Expose ka to eh. Ngano na expose man ka? Alangan kay kanang every summer sa bakasyon sa una mo adto man mig bukid. Sa kung may agaw magkatapok mo gid mi. Ay, very good imong mga magpapa. Ang tawag anak kanang sa immersion, intrusion na ako ingon. Iba yun. Immersion day. Agusan ba? Sa agusan gani mo. Okay. Ya, lingaw na biya kay sa una nga. Naray hulog piso og sapa. Mo na kompletong kinabuhi. Hulog piso, sapa og bingo. Gani. So imo mga igagaw, kana simple lang pag kinabuhi, didto ka nakakuan sa inahan, naka Didto ko nakabatig lingaw nga bisaging ani lang lingaw kayo.
Lami ba ko ba ito mga ikagaw no niya? Kanang makita nimo sa ilaha ba nga ang kasimple sa kinabuhi. Tinuod ta. Nga tas ma-appreciate na to tong kinabuhi ba nga ay ako mga agaw gani nga ang kinabuhi tas ako magreklamo po ko sa Lagi. ko ang kuan. Yahel So kayo. kani nga mga kaning content creator ani, nya labi na gito mga pag content creator nimo nga magpakaon ka ba magluto kag daghan. Lami kay kamatan-angon ba magluto? Nya mo kanang master kay nimo ang magluto og daghan kabalo mo kanang sa piyesta. Tawagon gyud na mo among auntie nga maay kay muluto kanang sa muluto og kanang dakong kaldero kay dili lalim Lisod na. magluto sa kaldero nga dako. Pwedeng mahilaw, pwedeng masobra og luto, ma-overcook sa ilalom. So, proud kay ko sa mga nagaluto nga dinagko nya maluto gyud og pinalami. Pangpista ba? Pangpista ang mo mga auntie gyud ginapatawag gyud na mo na asa ka nakatuon ana og luto nga the best man kay ka muluto og daghan. Wala. Di, kadto first time po ko naglutog dinaghan katong nagahatag naman ko. Oh. Mga, unsa to edad nako basta high school pa ko ato, kahinumdum ko nga. Naghatag ko, pinakaunang daghan og luto kay arroz caldo. Nya, dukot ang ilawom. Dukot ang ilawom sa arroz caldo. Lisod ba kayo? Mo training nimo. Lisod ba kayo na? Kay, Lisod uy. nagtuo ko ganang, pareha ni sa gamay na luto. Pero lisod, Huy, lisod kay magluto. Sa magay ka, kanang maging pila ka takos lang, 5 ka takos, maglisod maging kog lungag. lisod gina. Usa ba kay nang isa ka kaldero nga dako kayo. Mao gyud. Sumuto na natun-an nimo hantod nga nagaluto na kag daghan pod sa gunso Pero na ka. katong dukot na arroz caldo, ako gyapon ipanghatag. Sa mga naipas mo. Kaya diba tambal man sa pas mo ng dukot. Oh. So dito nimo natun-an. Sa lumad na ko to gihatag kay daghan naglumad among lugar. Kaning sa Tagum. sa Tagum. Daghan naglumad sa kanang season lang. Oo, hilig mo pagkaon ng mga tao no. Hilig mo ba naka-experience pa kagutom sa unang anong hilig man jud ka magpakaon? Wala po ko ka experience og kagutom na. Okay, Salamat ko ana. Mo gina ilang ginaingon mo nang ginaingon nga, huy, alam mo yung mga kanang ingon sila kana dong mga dato karon nga maay kay manghatag, maay kay magpakaon, naka-experience ni kaagi do nagkapobre. Nakaingon pud ko nga dili pud tanan. Kay nga naman dili kinahanglan maagian nimo na nga para na kay maayong maayong heart. Lagi. Kay ang uban gyud busilak lang gyud ilang puso gyud nga manggihatagon gyud sila. Dili kay kinahanglan nga moagi ka kapobre kay naen agi ka pobre nga ning dato, di manghatag. Tinuod. Diba? So, Tama, anak ko sa imo nito, makot anak ko sa imo, ibig sabihin, isa ka sa mga kuan gyud di mailhan nga, dili tanang taong agi ka na kadato gyud nga, busilak yun kay mga puso ninyo. O wala ko kasabot sa kong istorya. Kuripot ang uban dai, kuripot. Oo, uban ko rin ito, uban. Uy. No. Di man po na to sila ma-blame kay mo, ilang kinaiya. Tama. Kanya-kanya, mabutag kinabuhi. Pero, reality check lang kita. Pero sa imuhang, ikaw magiging pinaka-the-best, madyo ka magluto, no? Nya. Kanang among tanaw magiging sa imo, kay kanang lami kay kamukaon, ang lami kay kamuluto. Para sa imuha. Kay malay nimo tilawan po namo unsa imong pinaka-best nga pagkaon nga putahe nga natilawan ever nga di gyud nimo ikapuli sa uban. Ang akong bag-o lang yun na tilawan na rin yun kapuli kay kuan. Kana bitong sa Ilonggo mo na pagkaon. Ilonggo. Basta, Ilocano food ba? Ilonggo. Ilonggo dish dai. Ilonggo. Ilonggo dish Ilonggo na dish. kuan. Kadtong inubaran na manok. Ubad sa saging ang gamit. Inubaran so gihubuan ni siya nga kuan. Gihubuan ni siya. Diba, So pa may kauno na to ani kay gihubuan naman. Di ba sa man ni? Kanang sanga bitaw saging. Oo. Imo na putlon Oo. sa sulod ana nay ubad. Ubod. Kumbaga, ubad. Kay pwede to makaon man di ba? Pwede to makaon. Unya karon imuha ng pinuhon og hiwa. Kuhaon mo tong buhok-buhok. Unya Buhok-buhok? buhok naman ay buhok-buhok. Ang kanang kuan. Di siya buhok-buhok gud na literal. Lahi na ko unang-unaan nga buhok ba? Murag sa Sorry. sa kuan lang sa kalapot niya ba murag himo siya buhok-buhok. Kuhaon mo to. Ibutang nimo na sa native na manok na tinula. Katong buhok. Dili katong ubad saging. So tong buhok-buhok murag hugap, murag dili na to pwede kaunon. Dili na ilabay to. Oo. Mura siya naimonggos ra. Pero lami gid kayo. Nya mura siya tinola. Tinula gid siya na kuan, inubaran na manok ang tawag nila. So di gyud mo na ikapulig. Kausa ba ta makatilaw ana? Uy, grabe pod imuhang gusto nga pagkaon. Mura magkanang kuan endangered species. Mura mag endangered cuisine. Lisod gid siya ilot kuan pod source out. Kay naa may kailangan nga kanang unod sa saging lang na dapat katulong gamiton. So unta matilawan nato na no pohon kaluyan sa Ginoo. Adto sa bukid lutuan daga na. Sige. Naka-restaurant. Wala pa. Unta pohon uy magka-restaurant unta ka Bite King ibutan nimo Bite King sa QC.
Dito sa QC ba? Maon Rihanna siguro. Oy. Dagan mga naunsa Aba? baya ka. Pang Kung sorry. Kung magnegosyo Hadlo ka ka, rin ani ay. Bite King, kanilang sa ko butan yung Bite King crab. No butan ni sila. Di ako may suggest imo kung magnegosyo ka diri ka sa QC, diri jud ka sa city. Kay nga naman ang tawo diri nagdapunog ang imong pagkaon diri. Huy mo nang restaurant dagan kay Bisaya diri sa Manila maluoy ka. Huy, punong restaurant na Bite King tuno to. Na, lagi. Ako, nag-ingon lang ko sa imo nga, di ka pwede mo negosyante. Kabalo makakay negosyante man ka, di ka matut sa mga dito sa mga dili kay mga Dito na sa high-end gamay. dili jud ka sa QC kay naa diri ang mga ginaadtuan, labi na duol ka diri sa may Tomas Morato kay naa diri mga shows ba. Tama gid. Bite King pa lang na pangalan, bahala ka din na Usa din ang Bite King di ay restaurant na siya ay katong tagiya si Kuan. Tara. Nya butang pag mo crab para seafoods, Bite King crab seafoods. Diyan na. Pero kete nabalaan naman nato nga kanang usa imong pagkaon nga dili kay nimo. Ay kanang gusto jud kay nimo. Usa pud ning pagkaon nga dili kay gyud nimo. Gusto nga pagkatilaw nimo di na ka motro. Ang palaya di gyud mo ang palaya. Basta kung saan nga luto ang palaya. Kanang itlog sa na ang palaya di gyud ambot lang oy. Sa tanan pagkaon no. Mao Tanggalon nimo ang itlog. Itlog na mo kaunon. Oh, itlog ro kaunon. How about sa pinakbet? Wala pud. Di po na ako na ginakaon, ginalabay na ko. As in. Ambot na no. May lami ang pagkaluto sa ampalaya. Daw, naa daw. Anaon lang nimo kasi na siya, kanatanggalon nimo ang kuan na tapos pagkaon nimo crunchy na ba na? Oh, crunchy niya. Dili daw kanang pait. Oo. Tamis daw, tamis. Oh, tamis ba siya? Opo ko kasulay. Opo kasulay pero in fairness ba kay ngano man sayang magudang ang palaya kung di mo makaon kay nutrients ba. Dili aside sa gulay kanang abot mo pagkaon tag istorya nga tilaw-tilaw ta sa nagkalain-lain nga pagkaon. Ikaw kay daghan pa mo kag gitilawan nga nagkalain-lain nga mga kanang experience sa imong kinabuhi, kanang mga gitilawan na nimo ang magnegosyo, gitilawan nimo ang mag-content creator, gitilawan na nimo ang kanang magtabang sa mga tao. Nganong para sa imo importante man jud kay nang magtilaw tag nagkalain-lain nga mga kuan sa kinabuhi. Lahi-lahi na experience. Oo, lalag experience. Kanang importante Seryoso din na pangutana, no? Siya kay simple ato mga mga sila buro man na sila buang-buang na sila. Oy, oo. Ay, seryoso na to. Kay gusto po sila makakatuon po sa imo kay dako bilang respeto sa imo ha. Bilang Bite King. Buyag. Ganahan ko ug ingan akong kinabuhi kay kausar ba na mabuhi yun taon. Kumbaga ganahan ko nga bisag di ko hawd ani nabutang, at least masulayan ako ug naa ako amigong pangutana kung unsa nakasulay na ba ko ana na ako ikatubag. Yes. Kumbaga ako ang tao nga daghag alam tungod kay gisulayan tanan butang. Kaysa sa pag kaani mo kaning pagdiskubre ana ng mga butang daghan mo kag matun-an. Yes. Di lang kay sa pagpangorta. Kanang mga lahi gyud kanang tinuod gyud na pagkadato ba. Kanang malipayon ka, kompleto imong experience, imong batasan makontrol nimo. Unya kanang abunda kas kuan, knowledge sa tao. Yes. Kabalo ka habang nag-istorya ka din habang nako natun-an gyud sa imong giingon nga tama gyud nga himuon nimo ang bagay, himuon nimo ang usa ka butang para naa kay matun-an. Ug dili lang para sa imong kaugalingon, puro para pud sa uban. Kay di ba ang uban mangutana to, unsa inabal-an nimo ani? Nya di man ta ka experience. Ambot pud ako kabaluan oy so nagsarado na. Di na ka makatabang sa imong kan bisag knowledge na lang imong ikatabang, dili kwarta, wala na kay katabang. Kani kung experience ka ani, huy ani ang pagkuha sa ayuda didto magdala na kag valid ID. Di ba? It makes sense man to imong giniingon kay nga naman i-experience good nimo para sakto nga knowledge o sakto nga impormasyon ang mahatag nimo sa nagapangagtabang sa imuha. Tinuod gyud. That's very good and I love that. So dapat gyud i-experience nato kay matod pa kay Bite King, usahay lang ta mabuhi. Malagi. Mo na kita nga live your life once ba yan? YOLO. You only live once. Ayaw ni live na. Kay kuan mo gana. Temelay kaning di ko ganahan ingnon ko ba na focus sa isa ka butang. Di ko ganahan ingnan ingana kay ataya kaning mo focus ka sa isa ka butang pero ang katong uban nga kanang lingaw i-explore di na nimo himo kay lagi kay gusto man ka kanang gipadako ka na dapat mag-focus lang ka sa isa ka butang. So kana wala gyud na sa ko Wala gyud isip mo kay busy kay ka. Lagi. Ako mabalaan si May ani na pod ka ni ngani mababang kay angkol busy na po kay sing ani kinahanglan magigimuan. Lagi. Nya makita na ko sa imuha nga dili pug ka exhaust sa imong ginahimo kay uban man gud nga daghag ginahimo. Murag ka ng kapuyo na dayon. Ana, sa may sikreto ana nganong dili man ka ma-exhaust. Alam malingaw ra pug ko. Malingaw ra pug kog naibag-o gyud. Malingaw ra ko kanang bag-o pirmi akong ginabuhat. Kaya murag makaingon ko ba na daghan ba gyud kog pwede matun-an, di ba?
Kanang mura dili stagnant imong kinabuhi ba nga. Nagsige rag kanang balik-balik sa Kanang murag routine na. routine ba. Di ko ganahan kay murag boring ra man kaayo kay Oh. masumol man gyud kadugayan og sige balik-balik kon oy. Makasumol bigyan tayo ng mga Uy, pero tinuod bigid bitaw na kung rutinary na niya dito na kamakunang uy na stress na ko na anxiety na asa na kana kuan ko na bored ko sa kong life Kung kita'y makuan sa una, makasabaan man tag samot. kasabaan ka uy ka pwede gudalan ka uy Oh. ano man nagol-gol man kanina ha Gani. nga naman tay bugas pero karon mo diretso na ta sa tuang dakong problema. Oy! Oh, naana may pagkaon dahil sa tubangan dahil, di ba? Morag ka ng pan, di ba? Magic, no? O karon, naanata sa atong dakong problema og mao na yung ginatawag nato nga Build Your Own Baon Dubbing Content Creation Challenge. Jig, jig, jig. Og karon siyempre sikat mo jud kay ni si Bite King no si James sa iyang pagdubbing nga kanang very raw lang kayo ba wala gyud mga chart mga kuan diri. Karon magnanin diri ay mga duha ani mga ingredients sa pagkaon kay tungod food content creator ni si James. So karon maghimo mig mga nagkalain-lain nga mga pagkaon. Kung ako ang nga time, ako amo yung pagkaon siya magdubbing. Kung si James sa padang mohimo, ako na pod magdubbing, pinaagi ni kung unsa siya magdubbing. Sundog-sundog ta. Sundog-sundog na ta. 1 minute rin ni siya nga dubbing. Kung dili mo mutuan ni, panguli mo sa inyong mga balay. Kasi datik na dito. So si James ang modab una, ako ang sundog lang ko kung siya ang ginaingon. Okay. Kung magagayahon lang nako siya. Okay? Pero first of all, magdubbing, magkuhan sa ta, Gloves. glove sa ta, kay manumbag ta. Nandiyan, mag-glove sa ta, kay ganuman. Na, mabasta pod ani ba, kahugaw ba ninyo kuhan? Nakuhugaw mong kamot, kami na magyapoy mga on. Tama yun. Uy, pero nanghugas may kamot, uy. Nanghugas may kagi ka mamig-CR. Okay. So, 1 minute rin ni siya. Akong sundugon ang usamay nga usa ingon ako. recipe imong iingon kay Sige. Rada diha ba? Karon nagkuha na pud siya og pan kay iyahang ibutang sa iyahang plato. Unya iyahan ng butngan og itlog. Kay ganahan man pud ni siya og itlog. Asa nga itlog? Narang itlog dire oh. Pag humanyag butang sa itlog, butngan na po na niya og pork and beans para lami na iyahang murag na sauce sa kuan ba kanang murag na sauce sa pan. Nya dugay man kay siya kabutang kay dagko makayo ang mga pork and beans. Butangan na po na niya karon og hotdog. Kay ganahan mo po siya hotdog. Itlog hotdog iyang ganahan. Niya. Pag human but nga na niya lettuce kay aron na po ni gulay-gulay pod. Aron di po kay tantong bidli na iyang gihimo. Kay murag lain naman kayo. Onya but nga panlas. Human na. Okay. Di ba? Mura dyan ka na sa challenge mo. Ano kita mo? Murag nasa MasterChef ba? Oo, MasterChef good ba? Okay, humana. Ako na pod. So, unsa man nga pagkaon? No, lami di siya nga pagkaon ba? Tilawan na to ni Onya. Tilawan na mo ni Hindi Onya. ko ana nahala na. Still, ikaw naghimuhan niya. Okay, ready? So, Ako na pod na. si Kuan na pod. Ako na pod ang magdubbing. Tapos, si James na pod ang mukuwag mga pagkaon. Oh, Og ato ang himuon. sige. Oh, sama na mga bade. Mga bade, naama diri ko an pangit diri bade, kauban ako ko. Okay bade, mukha na sa tinapay bade. O karon sa tong bombol, ay murag hinong radyo naman. Okay bade, gibutangan niya pansit bade. Kani si ko an ganahan jud kani sa pansit bade. Kay kaning pansit magod, daghan kini sa mga cubicles. Okay. Daghan kini sa mga ingon to nako. Daghan kini sa mga nutrients. Okay, butangan na po yung pork and beans mga bade. Pork and beans. O siyempre pagka-deliver ana 50 kilometers pa na sa gitravel gyud na yang pork and beans. LBC man. Ana siya. Pagkabutang ana mga bade, siyempre targeto na din na niya pagbutang ato ang toyo. Kanang toyo isawsaw gyud na siya dinaa kay mao na magpalami gyud intawan mga bade sa atong pagkaon mga bade. Di ta pwede may yung UTI ta bade. O sakto na sa kay bagmang UTI na pala siya. Butangan na po ng kasukal bade. Para na sweet and salt. Sweet and salt mo na siya bade. Atong sudan bade. Ug butang after na bulag tinapay. Murag lain. Murag hadlok ni ang imo pagkaon ka ba? Murag pagkaon ni mo sa kuha.
Pero nindot na challenge ug kaonon. Ay, Dili lang. dili pa kita yan. Ana, ang mga pagkaon na mo mga badi, oh. Nara. Oh. Mga badi, i-shout out lang mga badi kung bati ba ng mga badi. Okay, pero karon naatay final challenge baya. Napagid ay. Oo. My God. Wala ba ko kabaluan ni ha? Karon lang ko nakabaluan ni. Okay? Pwede pa mo back out? Pwede mo ko back out dali. My God. Ang inyong sweldo, iuli na lang. Okay. Final challenge. Karon nga nahuman ng atong first challenge, magpadayon na ta sa final challenge nga atong tawagon tugan or tukan. Tugan or tukan. May kaunon tayo nato ni. May gana. Kada usa sa ato tagaan usa ka spicy question nga pwede nato tubagon o dili. Kung dili nimo tubagon ang question, kinahanglan nimo moingkit og dako nga bite gikan sa sandwich nga imong gipahimo sa kuha. Pero kung motubag ka sa panguta, dili ani nimo kaunon. Hala, uy nganong gipapangit pang tuton ako. Imo hagi kong gikuan, ikaw ba taga diri ah. Sorry Batay. kaayo. Ako akay tarong-tarong gamay. Sorry kaayo in tawon. Lain man din diri day. Ang nagahatag sa spicy question mao ang mokagat sa sandwich. Ang nihatag sa spicy question mao ang mo kagat sa sandwich. Ha? Tubag or dili? O kung mutubag ka, dili ka makakaon di ka na. makaon. Pero ako mukhaon ani. Pero kung ako mukhaon sa gihimo. Ay kana. Okay ra day. Okay ra day. Okay ra ko. Okay, klarohon lang nato ha. Ang mechanics, maghatag may spicy question sa usag-usa. Kunwari ako, maghatag og spicy question kay James. Nya kung matubag niya, ako ang mukaon sa akong gipahimo sa iyang nga sandwich. Karon, kung siya na pud mangutana sa ako unya, wala nako gitubag, ako ang mukaon sa kaning sandwich nga naa sa tubangan. Same lang gyapon sa imo og same sa ako. Medyo lisod siya nga pagka ako utak mo ning alert nga nang utak ba. Okay, ako muna ang first mo ask. No, hindi ko pwedeng takutin si Kuan James because alam mo naman. Ino ang pangutan ako James. Ever ba? Dali lang ni siya nga question. What is the square root of on sa imo ano patus makatubag siya no the square root of this one ano siya favorite ba ini ako pangutana is nakatry na ba gyud ka kay tungod nga nailado kay kanya lang kay kaganang ginapakaon nga mga tao philanthropist kay man nakatry na ba gyud ka nga naglakaw-lakaw lang ka inya medyo nairita ka kay naghatag og kuan naghatag og ka ng solicitation. Ay kanang mga pangayo ako baga pangayuan ka? Oh, matubag siya. Makatubag man jud ko. Oo, sige. Kuan. Nairita ako kay gitagaan kog solicitation. Oh. Bisag sikin sa mga bunin tao doon nagbaksa-baksa sa solicitation. Kasi may buang mohatag si mo nya gabaktas ra ka. Correct. Pero na-experience nimo. Ha? Na naka-experience ka. Wala ay kanang dili ko gabaktas gyud kanang narakas balay nya kanang tagaan kag solicitation ba kanang mga way hinungdan bitaw ng mga butang. Nya ka nakabulog ka nga murag dili ka ay kailangan. No. Kay isa pud sa kuha, ganahan ko muhatag pero pangayuan ko di na ko ganahan pud. Di kay wala mo gud takabulog kung unsa gyud ang tumong. Ang imuhang kuan ba imong tumong sa imong gipangayo. Kaya ako nakatry ba ko akong nauyamot lang kung pwede ba nako ni-share sa pwede na ko i-share no. Sa ako ang papa, naka-share ko sa ako ang papa. Dili man pud ako papa magud kay. Ako papa is kuan magud siya kanang tarong gyud siya nga pagkatao ba nga kanang dali lang pud siya mairita ba. Nya karon kay magsige ba padalag solicitation dito sa among tindahan dapit namin tindahan sa una. Karon ako papa siya. Asa na gitaw nag-ayo. Nya natulog pa siya ni mata lang gid siya para mga muadto. Unsa man? Abi niya nay mo palit solicitation di ay. Ano siya? Solicitation kay Milay. Oh, yawan ni papa oy. Ha? Wa mo kuya pe. Mahadlok ko may mangayo dito? Nang ako mangayo para ninyo? Panguli mo! Tinood na ito. Kasaban ni Papa ko. Ano si Mama, imong amahan. Kasaban itong nagdalag solicitation. Sana nga naman. Ako magkurong-kurong. May kwarta kay Inday. Nya ako pa mangayo nila. Oo, gina. Tama, gina. Diba? So, ikanang kumbaga mo nagkikuan. Wala sa lugar. Sa lugar ba? Ang atong kay hinimata na po ang tao. Pero I mean, may point po, diba?
Kaysa naatay heart man nga willing to give. Oh, tama. Just wait for it. Wala, makakaon ko sa imong pagkaon oy kay ning kuan ka oy, ning tubag ka oy. Pagkaunon gini ni man eh. Oh, kaunon gyud daw. Sa kilid lang. Sa gilid lang ko kay basig mag lips to lips taon niya pagkaon. Ay, papang uy, papang. Wala gito si uncle baka igat mo di mo oy kay auntie naman ka. Ayaw, lay. Ayaw, nalay. So good. No, eh? So good. UTI is waving. Happy ang kwan yan. Okay. Ako na po. Pati ang tanaan ni po. Ay, curious po ko ano na question ba? Unsay pinakasakit nga nahitabo sa imuha nga nagtrabaho ka? Kumbaga, nag-shoot ba mo dre o naabay commercial? Unsay pinakasakit nagibuhat tungod sa imuha? O kinsa to na tao naghimo nimo? Patay. Iingon gyud ang pangalan. Dili pa di ingon pangalan. Pero mutubag na lang ko. Pwede ba ko mutubag? Ito ba? Lami mo na. Pwede pa mutubag. Diba? Dili, ako pinakasakit na ako nga makaingon po ko nga gimo mo pa akong lesson. Di ko sa ingon nga nasakitan dyan ko kay ako magong mantra sa akong kinabuhi. Basta di ka kauban sa balay, di ko masakitan sa imuha. Di ka importante. Oo. Naalang ko diri. For this moment, masakitan ko, pero pag uli na ako sa balay, wala kay puwang sa kuang heart. So, muna ko mantra sa pagsulod pa lang ako sa show business. Pero ang pinakalain ko na ako nga na-experience, nga kanang na-experience na ako is, actually daghan, kanang murag i-down-down ka ba? Kaya tungod sa imong nawong, sa imong kuan, pero di po na ako sila ma-blame. Makonsensya mo itong katawa. Kaya yung pupag ko nga, okay, deserve. Pero, ang pinaka-isa gyud na ako nga nakuan is, katong naad ay ko'y nadunggan nga mga istorya, nga kanang, katong murag nabuntis ko ba? Katong nabuntis ko kay Jason. Jason ako gibuntis din. To nabuntis ko ni Jason ba nga katong kanang nagpakasal man mi ato right after adto. Pila ka bulan akong tiyan adto. Murag giingon sa ako aba nga ay kanang di na ka pwede mag-artista. Di ba nga naman sa unang panahon, pag mabuntis ka di na ka pwede mag-artista. Wala na may love team. Okay, wala may love team. Dili po sa way love team ka na, buntis na jud ka. Wala kay itsura na, buntis pa jud ka. Di, mura na ka nang, wala kang career daw ba? Wala na daw kay career. So, ni-istorya din ko dito sa among boss dito nga, pwede na ko nila tanggalon, anak ko. Kay, ako lang, accept na gud nako. Nga, pwede na ko nila tanggalon, kay kuan man ka nang, nabuntis naman ko. Pero, himala, surprisingly, sila nag-ingon nga, okay lang, uy. Na-surprise ko, pero pinakasakit yun na dunggan ako tong sa makauban ako sa trabaho nga nag-ingon nga, di na nakabalik ba? Motong pinakasakit nga ako. Mga amigo po ni mo. Mga amigo rin po na ako sa unang panahon nga kanang, di na nakabalik, uy, kay kanang nabuntis na siya, mga anak. Pero syempre, ginuuna po na ako, ang pangutana po na ko sa akong sarili, gusto ba din ako mabalik? Yung pornalista na mapugog subis ko na to sa unang nga panahon. Pero, I mean, munang moto nga ba, nasakitan ko ba nga kanang Abi ni mga amigo ni mo. Di ba kanang abi nila, gusto day ni mo ning kaning imuhang gitindugan karon. Nasakitan ko nga, ingana da inyong, kung ingana inyong tingin ninyo sa inyong kaugalingon, pues ako dili ana. Kaya ako, dili na ko gusto akong gitindugan karon, napugos lang ko dili kay mao ni ang giplano ni sa Ginoo sa kuha. So ako alang gisunod because salamat kay Ginoo kay gidala ko nimo dili na karon na nako na appreciate gud karong season sa akong life na appreciate nako ang kani nga blessing. Pero sa una man gud puno pa kog doubt kay marag feeling ako dili jud ko belong diri. So kato nga time isip nako nga ingana na gud ay ka kanang sana dreamer ba tawag ka na ingana na gud ay ka kuan tan-aw niya sa kuha. Dili isip na ko dili uy misag mabali ka ambisyosa misag mamaliga kog isda sa Jensan di jud intawon ko mag-ul kay sanay kanang sanay ko sa kalisod ug nga maglisod man ko nga kita ra may palisod sa tong kagalingon maglisod ka kung palisdan ni mo kagalingon kung di mo palisdan di ka maglisod ikaw gihapoy mo lihok man sumuto na medyo na hurt ko nya kato sila kay sila kuan okay kaon na lang ko ani ay ako na lang kada oy lami man pud ni magtubag na lang to oy para kita na nimo ko ani kay basig isyun ta ba nga mag lips to lips ta ba
Dabe? Sorry kayo, Bite King, ha? Ay, ikaw ba nagluto di, ana? Naman, ma'am. Namigin mo, ha? Hotdog, ma'am. Okay, karon ay salamat. Palakpakan na to mga kagoy na pagtagumpayan na to. Uy, paningot ko sa to ang mga question. Uy, na-open na nun to. Una ko to yung ato sa imo, ha? Kay lami kay istorya si kuan na pwede ikaw na din mo pulis ako diri ano? Ano man? Kay may ka mo istorya ka na madala pud ang tao sa imo ba. Okay, na magdutay ka nang ginaingon manggod nga kuan. Kung naa kay lutuon nga potahi para sa imuhang mga pamilya. Unsa man ni siya ug ngano kani siya nga potahi? Ako lutoon. Sige na, ha? May kismutan mo kaon kaon siya. Kaning, sa may, nindot anak na sudan. O kailangan lalom ang meaning ani siya nga pagkauna ni siya nga mao ni siya ang magsilbi nga relasyon ninyo sa inyong pamilya. Kuan, kaning, tawag ani? Ang tagal ng iwan ko sa masabi ko, relasyon sa inyong pamilya. Nagkalalong ko lang. naman. Kaning si, kuan na lang, balbakwa. Ay, kalami sa balbakwa. Ang butoy nga nung gi-open man nimo ang topic oy. Lami king sabaw anak ba? May kayo. Labi na itong kanang voice dahon nga mga anak siyang baba. Oh, ninaod ka ng crispy pa kay ba? Oh. Sige, kabala ka, lutuan ka na po. Ay! Dari naman ka na? Naunang ko diri, pero pag if ever mo, masaagog ka ng Mindanao, message ko sa imo ha. Sige, Kayo. sige. Lutuan gitu ka. Sorry. Nganong balbakwa man? Ano sa meaning? Ang balbakwa kay, ganahan ko lutuan sila kay, dugay magod. Dugay siya lutuon. Sa ato pa, kung dugay nimo siya lutuon, mas mulami siya. Kumbaga mas muhumok siya kung mas dugay nimo siya lutuon. Mas lami ang balbakwa kung lutuon nimo siya sa kaldero nga normal kaysa sa pressure cooker. Oh, kay mas mugawas man ang lasa sa bukog. Oh, tinuod na kay 3 to 4 hours ba na nimo pabukalan aron lang mahumok. Nya, windot man gud na kay hantod sa nagkadugay, nagkalami. Ana ba? Kung baga mura sa relasyon sa pamilya. Nagkadugay, nagkalami. Igat kayo ba? Murag gusto na to na, murag makapaak, makabait man ta ana oy. Pero kani, tungod sa imong mga daghanang nasulayan sa imong kinabuhi, gusto pug kamo sulay gud og mga iba't ibang nga mga kuan. Para sa imo, unsa ang pinakapait kaayo, pinakalisod nga kaagi nimo? Kay moingon man gid sila nga, huy si Bite King no very makanang kuan kay siya ba kanang mapausanon siya kanang yano siya nga pagkatao tais yet dato pero humble ana sila pero unsa ingon sila nga pero kanang sana all na lang sa iyahan no sana all no murag chill lang siya ang life murag wala siya ginakagian nga problema ikaw para sa usa ka Bite King sa usa ka James unsa man gid mo nagian nga makaingon jud ka nga dili lalim maging Bite King o dili pud lalim maging James na uso mo gud karon ng kumpara-kumpara. Uso kaya na kanang compare. Manay pinaka-hit na ko kay tungod magud na mas stuck ko ba? Mas stuck. Matanggong ka. Matanggong ko kay matay. Murag na naman sila diri nya ikaw napas baba. Kumbaga ang feeling magud ana kay para sa ko personal problem gyud na siya. Kay kanang mga problema nga dili makambyo makambyo ano kwarta mo na tinuod na problema. Mao na siya ang kanang personal gyud nimo nakasakit na unsaon ka anak ko ni kanang pareha sa magingon ganina ta ba self doubt wa bi anay tambal gyud walay tambal na mao na isa ang makatabang na pud ana walay doktor ana walay ko ana ikaw ra pud mao na ang lisod para sa ko kanang kumbaga mental battle nimo ba naa pud kay ana abi man ako kanang very secured kay kasi imong kuan. Siyempre ito ambisyoso mo punta ambisyoso mo punta daghan mata gusto maabot problema lang yun kay usahay mag-hold ang imuhang mao na ang common issue karon pod na panahon ba ang walay tambal wala kay problema pero di nimo mabuhat ang butang na gusto ka kay tungod stuck ang imuhang utok ug kasing-kasing emotional ug imong kasing-kasing nya usahay maapektuhan imong behavior tinuod gid na nya dili lang pud ni para sa mga content creator ug para sa kuha para pud ni sa tanan nato nga nagatan-aw labi na kung asa man ka nga career sa imong life karon usay ka na ma-compare ka sa imong katrabaho ma-compare ka sa imong di man gyud to na maiwasan man gyud naagi mo compare sa to pero usahay man gud no abtan gyud tag kanang kaguol maabtan tag kanang murag makaingon gyud nga usa naman ni ako ang kuno murag di na ta kaila sa tong kaugalingon di ta kabalo kung usaon pag-process og pag-solve tama bitaw kung usaon na usaon pag mindset na pod
may isa ra gyud ako natunan ato. Mm. Sukad ato na kaagyan ako, di na gyud ko mo fit in. Fit out gyud ko pirmi. Kung di ko mo fit in sa isa ka butang, isa ka grupo, ay mo fit out ko. Lipay ra pug ko nga ako'y malahi. Mas ganahan ko magpalahi ko. Tama na imong desisyon. Paano nimo nakuha nga formula? Na? Paano nimo naisip na nga formula? Nagsige ra pug tanga. Mora na ang akong kuan. Mo na banding na usong kagalingon taga gabi. Magtanga ako, reflect. Oo. Di ko ganahan fit in, bahala mo diha. Maglahi Fit ko. out ka. Very good na siya. Kay mas maayo gyud ang naa kay sarili nimo nga kuan. Kung di ka mo kuan, gawas ka. gawas. Mailhan pa ka sa uban kay ning Mas mapansin pa ka. Mao binigyan ingon pa dito. Palakpakan nato ang Bite King. Salamat jud kaayo daghan mig natun-an sa imo og karon na ana ta sa Kuani Sand. Atong pangutana kung Bisaya sila nga putahe, unsa sila nga putahe nga to og ngano. Og naa sila free nga shout out gikan kay Bite King. Og kani it goes to Versus Ray. Versus Ray. Versus Ray, mag-hi ka kay Versus Ray. Versus Ray, shout out sa mo diha bade kung kasabot makag Bisaya. Wala sa Bisaya na siya. Bisaya na sila. Bisaya na gini siya. Shout out diha bade. Ayo diha sa imong kinabuhi. Yes. Og karon tagaan tanyag kanang tubag kung unsa daw kung Bisaya daw siya nga food, siya daw ay lauoy. Ana siya. Lauoy ko kay pagbidli na kung pagbidli na og pasakitan ka sa tanang gisud-an nimo tibuok tuig, pangitaon lang ko nimo pirmi ang lauoy. Tinuod bitaw no? Ang lauoy bitaw kung gibidli na sa karne. Tinuod bitaw? Ay maglauoy na tabi kay murag ka ng sumol na kaiba. Katong pagbalhin ako diri. Ay Basta kay lisuda kay mangitag isda bitaw diri ay. Kanang mga palengke ba? Sa ato daghang palengke bisag asa makapalit isda. Bisag ko sa oras. Bisag unsa oras. Dari, grabe. Basta kay ikatulong bulan wa ako kaantos. Basta kay nagluto jud lauoy nga nay mais. Perting kaon ako Mahal pa kaayo diri. Mahal bitaw te. Tinuod gyud. Muna makahilak lagi jud ka. Akong answer, mag-answer ming duha di ba? Mag-answer sa ako kung sudan ko nga Bisaya, unsa ko nga Bisaya. Sa ko nga Bisaya, unsa ko nga sudan. Tuan ko kinilaw. Tuna nga kinilaw. Nga naman. Kay kani nga tuna nga kinilaw, fresh ni siya nga tuna. Nga gitadtad, gibaid-baid na sa kinabuhi. Gibutangan ni siya og mga spices nga mga ahos nga mga luya nga kanang makapalami gyud sa inyuha pag mag-uban ta. Pero i-accept gyapon nako nga sa tuna naa gyapon ko'y langsa. Kay dira sa langsa na dira nimo pangitaon ang ako ang kagwapa. Kabaho no? Sa langsa. Mo aslom gyapon sa imit na may suka. Aslom na langsa pa. Pero nabi magyapon, no? Nabi gyapon. Ikaw man asa ka nga Bisaya nga pagkaon, yung favorite nimo? Asa may Bisaya na pagkaon? Na pinaka-favorite jud kay ni kung Bisaya ka nga pagkaon. Bisaya na pagkaon. Unsa ka? Kuan. Murag nindot siguro unsa ko. Asa may Bisaya na pagkaon? Native na kuan. Native gihapon na tinola. Native gyapon no? Native na tinola. Lami kay native. Naay sa yote. Lami ka na basta. Kay bisan pag unsa ko kagahi sa wa pa ko gipabukalan. Ang kapabukal ang ga-refer ana kay kanang kalisod ba. Igat na magayo. Kani kuan bisan pag ikapila ko pabukalan, dili ko mo gahi. Hantod sa mohumok ko nya lami gihapon ko kanon. Naba to connection. Connection ako. Kato nga magbabukal nimo mo gito ang mo mukuan sa imo magpahumok sa imo kay abi nila gahi ka pero humok day ka. Dali lang ka maduulan nga tao. Napa jud gulay. Napa jud gulay. So very healthy ka. Healthy kayo. Grabe na magud ni oy. Pero ang bago ta magtapos gud ani Bite King, daghan gusto mangutana kay daghan kay gusto mga play gud ni Bite King. Wa ko kabalo ko mga play sa imong negosyo or mga play sa imong restaurant, pero murag mga play sila sa imong puso gud daw. Daghan kay sa likod o sa gawas o nalagot ko kamusta daw ang heart ni Bite King? Karon? Lipay kayo. Lipay kayo karon. Actually, sa tanan na hitabo nako, karang wala ra kanang lipay ra ko sa kung unsa man akong gitindugan ron. Heart nako, heart maka. Ano
murag ka nang usaban ni ba ni siya future kani nga pagkalipay Future? nimo kay murag ay babi ang lalaki malipay murag wala na ba yung makapugong ana nila. Murag naan di pa kahit kayo kuan. Murag layo ra nang kuan. Sorry girls. Take it na si Bite King girls. Oo. Sorry Kanang girls future. and gales. Yes. so mo na gid ni pero we're very happy sa iyo. Sa Tagalog man, very happy kayo sa imong puso nimo pagpadayon lang og kanang naalang gid mi kanunay dinhi ang Bite King. Thank you Timalay. Once again, daghang salamat kayo Bite King og natakaron sa tong ultimate yaw-yaw. Ako natunan sa imo Bite King is nakita na ko sa imo ang pagkayano nimo nga pagkatao. Pinaagi di ay ni sa pagdisiplina og pagkanang amuma sa imong mga parents sa una, which is nga gusto nako itudlo pod sa ako ang mga anak nga dili kinahanglan nga moagi kag kapobre, dili kinahanglan nga moagi kag kanang kaalaot bag-o ka mahimong mahatagunon nga tao. Kay bisag asa kagikan basta naa jud kayo heart to give, mao gyud na imong kinaiya og mauna ikaw. Right. Kahilak ko sa dana Nagpakata sa Bite King. Pero ikaw, Bite King, unsa man imong ultimate yaw-yaw sa imong kinabuhi nga na-realize nimo karon nga mga seasons imong life nga ay ingani day kuno layo na day kuno pero layo paghihapon. Kasi imong na nga mga natun-an. Natun-an sa akong kaagi. Kuante. Kining kuante gyud mo maingon no? Kuante. Kuante kaning kanang magsigi kog reklamo sa mga butang nagapalisod sa ko Pero wala lang gihapon day ko kabalo nga. I mean, wala ko kabalo di ay nga mao na dito yung magpakusog sa imo ha. Kumbaga, ang sige na kog kasipyat sa unang panahon, ako to siyang gikalimtan nga di day dapat. Kung sige kag kasipyat mas maayo. Kaya mas mulig-on man ka unya daghan kag matun-an sa ato pa rin na ka masipyat sa sunod. Kaya naagian naman nimo. Lahi na po ito nimong sipyaton. Hantod sa mahurot ni mo nagsipyatan na, hindi. Master na kay ka. Hanas na kay ka. Hanas na kay ka. Diba? Hinaot nga, daghan mong natun-an sa mua, og syempre, kani, hanas na magyud ni, pero mas gusto pa gyud maging hanas ang ato ang Bite King. Unsa imong pinaka-favorite nga Bisaya nga word? Kaya akong pinaka-favorite nga Bisaya nga word, kuan. Kuan? Ako padayon. Padayon sa paglambo, Bite King! Palakpakan natin og siyempre, may naaba kay gusto nga kanang i-shout out or pasalamaton or imo mga anong tawag na kay mga buddy, mga social media accounts din. Shout out sa akong mga buddy diha sa akong pamilya, kay Jayton. Unya, kuan, kining mga buddy nako nga nagproblema sa kinabuhi. Ay na mo sig problema kay na, mga matay na lang ta. Sige gyapon tag problema. Oo, bitaw. Lagi. And ang mga social media accounts sa YouTube, Instagram, and sa Instagram nako is kanang @JamesBoy tulo ka Y. Unya, ang Facebook Bite King ug TikTok mao lang. Last na lang ng pangunta na, sorry, pilis lang na. Paano kung kanang may mag-offer sa mo artista, kanang mag-acting ka, imo bang ibabait ba nimo? Pwede siguro, pwede. Ayan ha, naanag ito abangon. Punta-punt kila sa Ginoo no, PBB for Bite King. Okay, palakpakan na. Once again, Bite King o karon nami hatag sa imong mga James o mo siya. Basta pa sa ilo ang taon ni kung kanar ang taon. Suoton gyud ako ni dayon. Ayaw in taon ni ana og daghang salamat kaayo. Walay puas nga pag-ampo. Dapat ako'y pasalamat nimo tege. Ako'y naimbitahan din. Ayaw paginganing anak kami magpasalamat sa imo kay grabe imong time imong pagka-busy tagaan gyud imong time dinhi Tik-atik ra nang busy basta ikaw na imbita. Salamat kaayo. Sobra jud di siya ka sweet jud kaayo. Once again daghang salamat kayo og daghan unta mong natun-an sa amua hangtod sa sunod atong panaguban diri lang sa Why?